Diring abot sa Barangay Saba, Sikan Batalyon. Darao. Oh, beraplen kay nay truck. Daplen sa mo. Okay. So bata. Akong bata dito. Ako pukaon to akong bata. Be! Dong, magdalan dong. Tanan, kuhaon sa nato itong mga bata dere. Kaya appeal ko na mga bata. Ah, mga snack, na yung snack. Tanan, appeal mga bata, kaya yung snack. Snack. Pila. Tadre. So pila ta mga idol kay atong bata o mo pila. Ano na snack sa mga bata. Ito ko na nahuman. Balik ko kanu. Tatake ang agdang. Balik ko no. Adel Dodo balik ko kanu siya. Bitaw ako pa ko para kamoy. Ato para ba niyo? Isang karton lang. Asa ni gikan? Kadagitan. Well done. Well done Bugo. Ang babait ninyo. Thank you. Oh, karton. Guys, hapin. Oh, that's pang well done dia. So, dagang salamat. Oh. Dagang salamat. Well done Bugo. Dara, ah. So gahapon, diri ni sila gahapon. Ya karon dara po rin balik na po sila. Dapa, absolute. Asa na ang purong liter? Ma'am. Ma'am na may hatag pero kana may hatag need to be bahay lang sa kanan. At least ba na alang may makaramit sa kamay. Na kami gikan sa Sunshine Passion na may manok. And then kada puro bahina na nato sa 5-5. Ha?
And then kamo na palihog. Bahin-bahin ani or kamo ba luto ba mo? Usahon ninyo luto niya magsabaw ana baron. Kalisan ta kayo sa katagsaon. Pagkuha mo palihog sudlanan ma'am na. Ano lang, magruto mo saya. Ruto pa. Ang Biralyo usa to dito. Sa kagrupo, ana ba? Ako sa kagrupo, silbi sa napulo. Sa grupo napulo ka tao. Ah. Magluto man no paron. Iwaon jo. Dili dan. Isa ka puro. Dili isa ka puro. Isa ka puro pa. Oh, sige, Biralyo lahi po na siya. Ah. So, sila na magbahin. O kamo na bahala magbahin. Oh, bay purok. Sa Naay 5 kabuk manok. Salamat Okay, sa kuwan man. Di ba pila ni ka purok na dire? Sige. Purok duharan ni purok. Biralyo og diri. Oh, ang Biralyo wa man dire. Wa man mo dire nagkuanon dito ra mo. Oh, dito naman yan. Kay buhay. Kuan di man sila manubay dito kay Subirin. Mas may gyud niatang mo. Oh, dar mga Biralyo diri oh. Babaw. Yeah, mo mami dire. Usa mo padung dito sa ubos. Oh, dalanan ninyo taga Biralyo. Angay-angay mo na. Usa ilahi mi nga purok. Nga usa ra man dire. Di ba magkuan po mo balik 5? Unsa ni? Ne. Magkuan sila 5 pod. Ayun man ni. Oo. Ah, purok 3 ani. Pila daga mo ana de. Ah. Onya ang Di man ni siya kana ingon usaha ni sa luto day mga luto ba. Kamu na bahala kung usaon ninyo basta kaning kamuti lang gyud nga makabahin mo kay tabang-tabang man ta diri. Pag dinabangay lang yun. Talisay City. Suka rin naga ni Noy. Wala. Matamakan mo sa ligid ha. Matamakan mo. Matang ka morong juga. Dara. Mama ni sa Biralyo ni. Thank you. Oh, thank you sa mga kaniri panghatag. Well done bugo. Oh, kaduhang balik nila ni dire. Oh, dapat. Dili kato ba kato? Muna na. Muna na inyo. Uy, ayo Rabi. Kuan, pasok sana dito. Sige, thank you. Kaduhang balik sa Weldon Bugo dire sa Barangay Sabah. Bugo to? Weldon. Ah, okay, ni kuan ni